Good evening! Mayong pagbati kay natong tanan. Nagyapon kita sa Lumboys Network. Ang programang pilusanan sa problemang walay kasulbaran. Ug kami gihapon ang inyong mga host, ako si Dr. Sam. Ug ako pod si Inday Iga. Ug karong gabi una nagyapon tayong lain nga sender. Kani siya lumulupyo sa layong bayan sa Guadalupe. Nag-edad siya og 36 anyos. Ang pangutana, andam na ba ka mo maminaw? Sana all. Andam ka maminaw partner? Andam na kayo, Dok. Sure, oy. Lagi, Dok. Okay, so walay pagdugay ato na kining basahon ang iyang problema. O reminders lang, kibaw mong di masulbad ang iyong problema, nganong nagpadamo, inyo na ng problema. So walay pagdugay akong basahon kani siya ang ngalan og si Tarsiana. Dah, yaw ngani. Kuya, wanag. Tarsiana. Ikaw sa ni Tarsano? Itlog. Ha? Ni Tarzan, Dok. Ikay itlog ni Tarsan. Okay, murag kinungdong amo ni familiar ka partner. Ikaw ito yung unggoy nga pirmi ka ubang kastorya. No. Oh, kabantay pa rin ka na, Dok. May sa pagkangan, pag pirmerong video to, irap ka karon, unggoy na pagka. Grabe sa di mo, Dok. Grabe ni mong spiritual power, spiritual animal, oy. Sige. O karon ako na kining basahon ng iyang problema. Una sa tanan ko no. Mga udto, udto day. Gabi naman itong programa nga ng udto man yung gibutang dre. Awaran ko. Sa inyo ha diha Dr. Sam ug Inday Igat. Nalipay kaayo ko nga namugna na inyong programa sa Lumboys Network nga handusanan. Nga sa inana nga paagi na makatambag sa among nagakalain-lain nga problema. Ug mao kini akong ginahambin nga problema. Nasa ko na siya ginahambin nga problema. Masa mo sa Dok? Nami problema ba? Personal ba na inyo na? Pero, ibutan man ta din kapita, ato ka ng tambagan. Sa kalisod ko no sa panahon karon Dok sa among inaigat, dili gayud nato ikalimod nga nanikasikay ta aron aduna tay kasuporta sa ato ang pamilya. Sana Uy, bawa all. na po sa ni problema ha. Wala na ko yung ideya ni problema ha. Unong di kabuk akong anak. Anak, uy. Ug aduna lang ko'y bad ug aduna akong bana ng karon. Maglisod kunog ikabuhi iyang bana sa ilahang pamilya o sa ilaha ug ako usab naa sa balay nagatiman sa amo ang mga anak. Unya nagsabin og luto-luto og maruya saging aron usab makaabag sa ako ang bana. So sa ato ba ang kanida iyang bana kay trabaho ug siya isip ko sa kasawa na maligya siya og mga unsa niyang posibleng ibaligya para lang makatabang siyang bana. Ug aduna siya unong ka anak partner. Grabe naman na, Dok, no? Usugan oy. Ito, Dok, makaya na mo, Dok. Matay ako sa pagkanganang mapadyo ko namin niyo. Basag ko'y uyab. Sana Ikaw ba partner? all. Pag sure, Dok, ay, kuya. Wala oy. Ikaw partner namin niyo na ka? Ako, partner. Amor di usay namin yung unon imong partner og sa kumbahan partner og tangan og ganang selection sa mga babae kagay pinakawit ang pilion. Grabe sa... Ug mahimo di na lang jud ko mapili sa imo. Ayaw, Dok. Dok, sa tika pilion. Oh, sorry na jud. Alright, so Ito, Dok, ha? balik ta. Tungod lagi daw kuno sa kalisod, naglinding siya og kwarta aron ikapangumpra sa iyang mga tinda siguro ni. Ug dinhi nagsugod ang akong problema kay sukad nga ning apil ko og lending. Paminaw na ako nagkasakit-sakit ko. What? Lah. Kasi tabi din sa mga lending owners no, kuya din delikado din inyo ang mga parang iyang mga kalendingan kay mo din sa mga sakit-sakit sa mga tao di ay. Ikaw ba partner kasaya ka pang lending? Actually, Dok, sa una, Dok. Yan, nakamanage sa mali mo nga mas survive, no? Oh, Dok. Mamanage mo. Yun sa mo pagbayad yung mga utang sa una. Akong ipang bahin, Dok. Kay tungod naman ko'y gamay na negosyo, Dok. Nakatabang-tabang na po akong negosyo, Dok. Kasi negosyo mo, animal production? Dili, Dok. Grabe mo, Dok. Pasensya. Dog food, Dok. Dog food eh. Dog food eh, mo negosyo niya mo ba na yung ginakaon ka dadlaw? Usahay, Dok. Sorry. Grabe mo, Dok. Dili na ako mao day kini iyang mga sakit. Dili na ko na siya makatulog og tarong. Dili na siya ganan mukaon. Mura na ko na siya og lisang. Mura pag yun ug hanap ang iyang mga pananaw dili kayo siya kaklaro og tao. Delikado gid ning manglinding dali gid may manglinding no. Wa ba ka na mapiski sa luga sa bakit, no? Basin ko na day kanang hinungdan sa imong pag hanap sa imong mata day kay siguro kanang kanang napiskan siguro na sa iyong partner og duga ba.
Nya nakalimot lang yung pahid mo na murag napay nagpabilin yung mga semen diha. Mura pa gyud o bungol kudok sam ug inday igat. Palihog tabangi ang tawag ko niyo og tambagi ang imong nagtatampo tarsiana. Hala. Day. Sa imo palang problema day nga ingog ka nga di ka katog murag delikado gina. Baka ka mag-headset day, hindi makakadungog. Tay tinud. Sakto gyud day. Di kaya ang pag-insid day usa na sinungdan nga makabungol niya. Ug mura kag lisang, di kaya silang sigpagpangapi. Kaya usa sila sa mga hinungdan. Kaya ang ako sa ning tanawon nimo problema diha ug masay posible na kung ikatambang ni ani. Kanang ako sa ning i-analyze ug usay posible na ko ikatambag ug usay posible na kung ikatag di kanimo nga masulbad ka na yung problema nga kibaw kang walay kasulbaran. O karon ato sa ipalusot ang lain nga programa ug mao gihapon ang atuang shoutout. Ang ako basahon ang ang atuang analysis sa atuang pagbalik. Ug malipayong pagbalik sa atong programa sa Lomboys Network ang andusanan sa problema ang walay kasulbaran. Ug ako balikon ang iyang ginaingon nga problema mao ang dili na kuno siya kakaon og tarong. Aw dili na siya ganahan mo kaon. Dili na kuno siya makatulog og tarong. Ug mura na siya gisang. Mura pa jud og kuno og hanap ang inyong panan-aw ug dili na kuno siya kaklaro og tawo. Ug ang ikalas niyang problema mura pa jud kuno siya og bungol. Reminders sa katong may plano maglinding og naa na sa mga linding. Minis-minisin na ninyo yung sipang paglinding ha. Kay mao na ning epekto. Tanawa maglisod ka og katog, lisod ka og kaon, lisang ka pirme. Di pa jud ka klaro taw nga kanang bungol pa jud kuno ka. So mao na ni epekto sa paglinding matod pa ni kuan Tarsiana kay mao ni yang ginabati after siya naglinding nga nagaproblema siya. Mao man ni. So katong mga nay plano maglinding o sa mga gusto na nasa lindingan para maminus-minusan na ninyo. Minus-minusi ba yung pagpangutang ay? Nanubra na sa mo. Pamayad sa mo ba? Katong pamayad-bayad ba? Sa Nirag kay mo. Pareho mo yung partner ay. Hindi mo kimo bayad. Mao na hinungdan sa inyong mga sakit-sakit. Di nakakita. Laing gigdungog linding, laing gigdungog pagpangutang. So mao kini ang ako ang kuanday, ang akong analisar sa imong problema. Sa imong panggingon. Sakto jud katungod kay ang pagpanglinding kay mo'y nakuha, mo'y nahinungdan si mo'ng pagsakit-sakit ug diha nimo nakuha imong mga sakit-sakit. Nga mo'y nagahinungdan si mo'ng problemang dako kayong lisod sulbaron. Una, dili ka makatulog og tarong tuod na kay base na kolektor maabot sa inyo ha. Unang maglisod ka katog To aradok nakita na gid dok. kay mo bantay-bantay man ka ba imbis matug kag mahinahon, no? Kay imbis matug kag hipsay kayo or hapsay, magsigim kag lilis bintana nabay kolektor kay umabot ingno nimo nga. Way tao dok, way tao sir. Nya na kan tubag. Surambaw. Ikaw partner, magpangutang nimo sa una, ang nay mo molekto si mo. Unsa may ano nimo? Actually dok. Dili man sad ko mo matug dok. Ari ka matog? Mulipot ra ko sa lilo. Oo, di. Oo. Ang dok kay magdana magpulis. Mo na to sa tip na gihatag gikan mismo ng partner. Nga para makatugag tarong instead of magbantay ka mulipot talaga ato og silingan. Sabot ka? Right. So ikaduha, sa imong problema, kabahin na tong niingon ka nga sige ka una-una. Murag kag kuan, murag ka og kanang sige tawag na to aning di ka ganahan mo kaon dira dili ka ganahan mo kaon kay magsige man ka og una-una og asa ka mangitag ipuno nga kwarta aron makabayad ka sa imong inadlaw siniman na baka or loan maong dili ka ganahan mo kaon pas mo magapirmi diha ang napita Wa jud. nya nagsige pa jud ka una-una nga kay imong gikaon imo ba jud inutang So na lang ka nimo pagbayad ana. wala siya. Na kayo. So, diha napita Tarsiana, problema nimo. Muni na hinungdan nimo sakit, Lambi ba kay kagngalan oh. dili ka makakaon og tarong kay nagsiga gunahon na ug asa nimo ikabayad. Nga mismo pud ang imong gikaon nga ikaon mo maglisod kag ton kay ibog kang inutang. So, wala siya. Daghan jong libog nimo day. Nga puslan punan pa na sige kapas mo. Samutan yun ang samot yung gagaway gana. Sige pas mo ang epekto na magsakit yun ka. Sakit jud. Ang gagana, madugay mo daot ka na. Usaray ko na. Instead mo bayad ka sa dako ni mong kantidad,
gamay na yung bayran kay mga pila 500. Funeral homes largo. Di ba? Sa ikatulo, kanang mura nagkaog lisang kana nang pangutan-on ka sa imong kauban sa papanglinding nimo nga kumpleto ba yung gibayad? Tanawa na ako. Di ba partner? Tibad na ka, malisa mga partner ka nang kapit ang kuwang-kuwang imong gibayad nga kanang murag imong lukot-lukoton kuno nga para ignon kumpleto ba dili. Tanawag Nga, kolektor ba? mapansidin ka ba? Oh, yan na ba? Mga kanang teknik ba? Yung teknik niya, Ikaw, ikaw. Dok, nakasuway ka na ba na to? Kaluyan sa Ginoo, adyo ko kasi pagpangutang pero ako sa ng likayan kay basi mo na may hinungdan sa akong sakit niya. Basi niya di ko katambag sa akong kagalingon ba. Nga, mo rin na ang hinungdan ato daw, ang hinungdan na imong sakit-sakit. Kana imong sakit nga mura kag lisang kay hinungdan na tungon mo nang putanon kasi mo kauban sa pagpanlinding nga. Kumpleto ba ang imong gibayad? So dili kumpleto nang malisang-lisang juga season mo glukot para dili tanaw sa kolektor ito siguro di marunong ang kolektor waes kina kolektor utro sa nang matan. Ikaupat kanang dili kayo kagklaro og tao kana nang nagsugat mo og kolektor unya gididma nimo ba patay Malaysia ra kaayo ka. Grabe siya Oh. na Dok. Kapantay ka na lang patay Malaysia kay ka pagkatao ka ng tagdon ka sa kolektor bisag dili kay kasukton tagdon ra gani dili ka kakita ingon-ingon nga kakita. Oh, mao na siya. Mao na nga hinay-hinay lagi bayad lagi. Di para yung problema maipanan imong sakit maipanan sad. Kay usa na sa hinungdan sa imong di ka kaklarog tao kay di man sa nimo klarohon. Kung bayad pa lang hinugan ka no, dali naman ang good. Kay ingon-ingon mga likod sila ko kay ila nero di ka kaklaro kolektor di ka kaklaro pero kwarta kay mo utang klaro kay pila. Ay ikalima. Kana nang gitawag ka sa kolektor day di gyud ka kapaminaw bisag nakabati ka pamungol-bungol ra ka. Tanawa. Mao na hinungdan sa imong pagabungol. Ayong pagabungol-bungol na dayonan sa imong pagabungol. Kabantay ka nang magsugat mo sa kolektors daan magmotor niya ikaw. Kanang payong ka? Oh. Ano ni Pasalipod sa payo. Dili dili na mura ko kabati kolektor na nawag dili ano? Kalma ray nindot kini payong advantage gini. Ay, kaya mo sistema si Tulo ni purpose ni payo, tulo ni purpose ni payo. Dili na guys pang-uwan o pang-init. Pwede po din pagsalit pods ka nang mangolekta. Kukolekta na kas kolektor ba na kay utang. Nabagtan ka ba? Lasi ka no. Kalma rin kahipe mura na ganang tawgon ba niya? Panahan na pero inon niya disiya niya. Bisa kabati o kabati di dayon na yung pagkabungol. Gaba na nga. Dapat, G. Dayon, ako basahon ang ako ihatag akong tambag sa atong pagbalik sa programa. O ato gyapon ni palusot ang atoang shoutout hangtod sa itong pagbalik. Malipayong pagbalik ka natong tanan o ganiya gyapon kita sa itong programa. Galong Boys Networks ang ando sanang problema wala Walay kasulba. kasubay. O ganiya karon akong basahon ng akong mga tambag diya kanimo inday Tarzan na ug igun sa mga ni Tarzan. Alias mo nasubog ka pangan. Ang ako gatambag si Moha ayaw na problemaha ang imong problema. Instead, samtang baskog pagapangita og solusyon sa imong problema kung saon imo na pagsulbad. Ug ayaw kalimot sa pagampo sa Ginoo. Ug ayaw pagampo in town ug napay laing linding nga mopautang si Moha. Kay kana problema ra gyapon na imong sudlan. Ako nakikang problema in town anak dahil. Instead of magampo ka ang Lord man tang napayinding mo pautang sa mga ampo kung saon ano pagsulbad ug pangita og pagi. Para imong mabayaran sila. Kana ayaw pagsig pangutang. Ug mangutang ka kana ng ego lang nga nakay kabayad or aigo lang nakay kabalik. Nana ra siya. Sunod, ayaw pagsobra imong pagpangutang. Kana ng ego nga imong makabayad ka ug mangutang ka kanang naigamit na kapuslanan nga kana bitong makapanganak pa imong kwarta. Instead of using your money as to buy liabilities, use your money to buy an assets. So therefore, your money can come back at the same time, mas mudaghan pa na imong kwarta. Yun ana na siya ha. Dili kay palit ka mangutang ang kwarta may madyong may ikuan niya sugal sa diya. May ilingan mo sa imong galing di na pwede. Mangutang ka para sa kapuslanan. Ug katoy mong gingon ganiya sa pagpangumpra, ang kuya ug imong gipagpangumpra di po makapabalik si imong kwarta. Okay na lang mangumpra ta mga pagkaon na pero pagbilin jud ka nga para sa imong negosyo susama tong gingon imong maligya kag saging. Dili kay magsiguro po ka palit og kanto nudol di man og di mo balik ug imo na balik.
mag-grocery store ra kana kuwang lang gyapon. So, ang katambag nimo paggahin og gamay para sa imong anak, para sa imong pamilya nga pangkaon o tungay pud para sa imong negosyo. Para katoy mo sa negosyo mo tayo mo itutuyo ang ginansya ato mo ra pud palit og pagkaon tingting mo ini bayad sa utang. Sana Right, Saan ba di mo tananday? para masobra di mo problema. O kato siya ha, tinarong tong katambag dito binuang. Sunod. Unya, anam mi og sulbat imong linding kung maimpas ayaw na og rinyo. Oh. Kung maimpas gani imong linding ayaw ra ginyo. Ayaw pada stories mo kolektor mo yung 5-6 mga. Ako bayad di mo utang, ikaw man di mo bayad utang. Bayad utang ka balik. Rinyo dapat dagang kwarta diri pwede ra ka utang balik. Ay pada na. Ay to gina nga istorya. Ay, Okay. tuuan eh. Ikaw rin yung daw problema, kibantay ka na nga turko. Turko, turka? Wala si Eros Turkey. Tanawa, Unay man, hybrid ba? Tanawa, iba mo storya no? Ginoy. naway mang itik. Oh, Jurassic Park, kung kabuha ka. Joke do. Kanya, kung mahimo, usa ra gyud kalinding ang utangan, dili magdinaghan. Kay usa man nas mahinungdan, di ba partner? Ka partner, pila kalindingan imong utangan sa una? Actually, Dok, kuha naman, Dok. Duha. Wow. Ay, nagsunuan niya kay kani siya marunong magini siya. O gusto ka mo sunuan niya pagkatong pag ginarunong. Pero, kung mahimo, usa lang yung kalinding. Kay magdinaghan ka, dagang kolektors mo, samot kag kalisa ka na, kay maglalahi na na yung makitaan. May na usa ka kolektor, kay mas dali, likay yan. Kaya dali, likay. Mga na yung kolektor, likay. Maglalahi yung kolektor mo. Tarsa, Tingnan mo, lahi yung kolektor. Batman, Tingnan, lahi. si Darna, mga lahi-lahi na nga kolektor ba? Ano? Oo, kolektor. Sabta nga yung partner, kaya namin yung mental disorder mga. Sigay nga dito na rin. Kinsa na lang ipang-mention niya. Ako rin siya game. Ako rin siya game partner ako. Mga lahi-lahi magkakang. For entertainment lang. Kamo mga namos tarong nga pangutok. Sabta lang ito ng tao ka na autistic. Grabe man. Sorry partner. Ano yung magkasiro? Ah, Iring? dapat makontento ka kung unsa na diya sa imuha. Aron dili ka magkautang-utang, unya budgeton lang ang ato ang income. Tarsyan na, dili tam natural gid ka ng mga andoy ta. Kani ang partner ng andoy kay mahimong tao pero sama. Ayun siya. Tawa na sa Kaya rin nang ikuha niya pagka-animal. Pagka niya pero hybrid lang din siya. Muna yung advantage niya. O nay, itong unggoy gipada sa Mars kani gipada sa Moon kani siya may gipada sa Mars. Elon Musk, shout out. Makontento ta og unsay naa sa tuwa, ha? Dili ta mga tural ng mga andoy ta pero dili ta mga ambisyon. Lahi man ang pangandoy sa pagpambisyon. Kinang ambisyon muram nang ilinas ta. Kanang pagpangandoy, nangita kag paagi, ngay mo na makabot imong pagpangandoy. So kanang ambisyon, gara-gara ra man na, gara-gara ra gina siya. Kaya magpiling garbo, Dok. Sama na yung partner oh. Ang ambisyon na siya mo Ako na gapa. siya. Hindi gini siya mo gapa. Kay gahay misyon, gahay mo na ko ah. Ano yung Dok, uy? Kinahanglan dili ta mapataas atong expenses kay atong income ibagay ra sa dato sa atong expenses. So inana ra. Kung atong income gamay ra, dapat gamay ra pa dato expenses. Dili ta mapalabi. Dili kay pugso na to ba? Di para sa nirong partner. Sige palit og luta. So batig na. Eh nang pugso din niya mo pa pang sigdig. Luta din ako palit. Basta day. Surf. Oh, so pagin. Baratuhon ta ganini oh. Partida lagi ni kwarta pero baratuhon na sabon mo Lagi gamit. mo gamit ang surf. Tawa di bubang naw. Garage na lagi. Kanawat mo na mo. Sunod, bahala na og ginagmay ra atong income basta malipayon ta. Wala lang kayo tay problema o daog na. Susama sa atong gingong mga Bisaya ba kay importante buhi. Buhi pinaksikat kita na to. Kaon ba? Oo. Ug sa igingon pas mga nagigumay basta bahalag saging basta labing. Wala ka rin mga kuhan, Dok. Lagi ba? Bahalag saging basta labing. Pero kani siya bahalag saging basta wala bahalag saging lang walay labing. Okay ra na siya kay unggoy na ni. Grabe naman. Naturo okay ra na Sa saging. din nung nakodok, kumulikto, sapiens. Bo. Grabe naman na imo, Dok. Og daghan ka og sa dili pa ka ngay ko salamat no. Gusto ko lang mapaybaw sa mga tasya na nga kato among tambag nga depende na og imong pagsuno sa di. Kay kibaw mo gawa ni kapuslanan og wa ni kasulbaran ni programa ha. Nagpadama jud ka. Ay kaya sa badala pero nato mga og imong nato sabto na nato mga gagmay punto gito among gipagstorya. So sama atong giingon siya nga malipot siya og nang kolektor. Ug sasama pud sa giingon ganiha nga seryoso. Imo lang ginang kan ko ano na imong problema. Imo lang banatan og ampo mo banatan og liyo nga masulbad na nimo. Nara gyud si mo ha.
kuan mo na naara magsugod si muhang pangunahon na gud. Dili magakasulbad sa problema di ka mo na kasulbaran. Nya, after hunahon nagkasulbaran lihok para masulbad. Yun ana ara na siya, wala na koy lang kastorya. O sayop ka nga diri ka nagpada nga programa. Kitibang kang di masulbad, nagpadadid ka. Ug daghang kayong salamat ug hanggang sa sunod na pod nga higayon. Bye-bye.